Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 21, giuluhan og ang pinakamataas nga sumbanan. Ang atong teksto makita sa Roma 3:13. Nagaingon, kay dili ang mga nagapatalinghog sa kasubuan maoy matarong sa atubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasubuan mao ang pagkamatarong. Kapaglaom, sama sa mga kinabuhi sa daghan nga ang kansang mga ngalan anaa sa libro sa iglesia, walay matuod nga pagkausap. Ang kamatuoran gitaguan sa gawas. Walay gayoy matuod nga pag-akabig o conversion o kaha positibo nga buhat sa grasya nga gihimo sa ilang kasing-kasing. Siya nga nagatukod og lig-on og nagakabagay o balanse nga kinaiya, kinahanglan ihatag ang tanan nga anaa kaniya ug buhaton ang tanan alang kang Kristo. Ang manluluwas dili magadawat sa nagakabahin nga pag-alagad. Matag adlaw iyang tun-an ang buot ipasabot sa pagtugyan sa kaugalingon. Siya magatuon sa pulong sa Dios, pagkuha sa kahulugan o pagtuman sa iyang mga lagda. Sa ingon, iyang makabot ang pinakamataas nga sukdanan sa Kristohanong kaayuhan. Dili limitado ang Kristohanong paglambo nga iyang mabuhat kung siya makaambit sa Diyos nung kinaiya. Matag adlaw ang Diyos magabuhat kaniya sa paghingpit sa iyang kinaiya aron siya makabarug sa katapusang pagsulay. Sa matag adlaw sa iyang kinabuhi, siya magabuhat sa uban. Ang kahayag nga ana kaniya magadanag ug magapahilom sa kagubot sa mga dila. Matag adlaw siya magabuhat atubang sa katawhan ug ang mga manulunda sa lapad ug halangdong mga eksperimento nga nagapakita kung unsay magbuhat sa ebanghelyo alang sa mga nahulog nga katawan. Dili nato ilingkawas ang atong mga kaugalingon niining buhat, kundi ipadayon sa pagkamainiton ang buhat sa pagreforma nga kinahanglanon buhaton sa atong mga kinabuhi. Atong ilansang ang atong kaugalingon. Ang mga dili balaang mga kinaiya magasinggit sa paggahom kanato apan sa ngalan o pinaagi sa gahom ni Hesus atong madaog kini. Kani adtong inadlaw nagapangita sa pagbantay siyang kasing-kasing uban sa pagkamakugihon, ang saad ighatag kaniya walay kamatayon o kinabuhi o manulunda o mga punuan o mga butang karon o mga butang walabot o gahom o kahabugon o giladmon o bisan unsa diha sa kabuhatan nga arang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, sa gugma nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Roma 8:38-39. Ang Dios mismo mao'y tigbalaan kaniya nga nagatuo kang Hesus ug sila iyang gipakamatarong ug gihimaya. Bersikulo 30. Dako ang kaulawan ug pagkadaop pinaagi sa sala. Og mas labaw pa ang kadungganan o paghimaya pinaagi sa pagtubos sa gugma. Ngadto sa mga tao nga naningkamot alang sa paghiuyon ngadto sa Dios nung dagway, adunay gihatag nga langit nun, bahandi nga gigahin alang kanila. Pinakalabing hataas nga gahom nga magabutang kanila sa labaw pakataas kaysa manulunda nga wala mga hulong. Kapaglaom, matud pa sa usa ka bantugang manunulat nga daghan sa mga ngalan nga naisulat sa libro sa iglesia ang walay matuod nga kabakuan. Sila walay matuod nga conversion ug walay positibo nga buhat sa grasya sa ilang mga kasing-kasing. Ang Ginoo dili malipay sa nagakabahin nga pag-alagad. Iyang buot nga kita makadawat anang pinakataas nga estandarte sa Kristohanon nga pag-alagad. Dili limitado alang kanato ang paglambo nga atong buhaton aron kita mahimong umalambit sa Dios nung kinaya. Matag adlaw ang Dios nagabuhat kanato aron mahingpit ang atong mga kinaiya ug aron nga kita makabarog sa panahon sa pagsulay. Atong reformahon ang atong kaugalingon ug atong isalibay ang mga dili mabalaang kinaiya nga buot magagahom kanato ug dagdag-on nato kini sa ngalan ni Hesus. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga among makabot ang labing hataas nga estandarte sa kinabuhing Kristohanon.
among ginaampo nga magabuhat ka kanamo nga pinaagi sa imong grasya, among madaog ang mga kinaiya nga dili angay sa imong gingarian. Sa ngalan ni Hesus. Amen.